piyesta karon sa pagpadayag sa atong Ginoo sa iyang himaya dito sa bukid sa Tabor. Pinili ang iyang gipakita sa nahitabo kaniya. Si Pedro, si Santiago ug si Juan. Atong mahinumduman nga ang atong Ginoo nahibalo na nga mamatay siya ug mapait kaayo nga pag-antos ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Nasiguro na siya. Unya iyang gilantaw nga sa iyang dawat ni ini, sa iyang pag-agi ni ini. Maglisod ang iyang mga tinun-an pagdawat ni ini. Maunang diha siya gibuhat nga paglig-on sa iyang mga sumusunod. Gipili niya katong tulo ka lideres niya. Si Pedro, si Santiago, ug si Juan. Bisan gani ang atong Ginoo, doon na may dakong pagduda sa iyang kaugalingon. Di ba? Sige man siyang ampo sa Ginoo. Nga unta, dili siya palabyon, dili siya paantuson og maayo. Hantod gani sa bispera sa iyang pagkamatay, sige man siyang ampo sa iyang amahan. Ayaw intawon ko pasakita, ayaw intawon ko patilawanin ning mapait kayo nga pag-antos og kamatayon. Apan balik-balik niya ingon, dili matuma ng akong kabubuton, kundili ang imong kabubuton. Unsa may leksyon nini, pagtulunan nini nato. Nga sa atong kinabuhi, daghan tag dili masabtan nga agian. Kay ang plano sa Dios, iya sa Dios. Kanang kinabuhi nga gihatag niya nato, kinabuhi magkana nga gasa. Apil ni anang gasa sa kinabuhi, mao ang pag-antos, mao sab ang kadaugan, ang kalipay. Wa ta kay bao, ug unsa ang paagi sa amahan ngammo saum kita sa iyang pagsulay, sa iyang pag-antos. Kay kita, kinahanglan man mo apil sa pag-antos sa anak niya aron makatilaw kita sa pagkabanhaw ug sa kinabuhing dayon. Mga igsoon, sila, si Pedro, si Juan, ug si Santiago, puwerteng lipayan nila. Wa sila kasabot ni atong ilang nakita. Talagsaon kayo tong ilang nakita. Makaingon ta, naligo na sila. Ang ilang kasing-kasing, wa na, andam na sa pagsulay. Apan unsa may nahitabo? Ni adtong adlaw nga gigukod na ang atong Ginoong Hesus sa iyang mga kaaway, nabuntog siya, gilatigo siya sa iyang mga kaaway, gipaantos siya, gilansang siya sa krus. Nakalimot katong tulo sa ilang nakita. Nidagan sila, ang nagpabiling na lang si Juan, kay gikuyugan nila ang atong mahal nga birhen diha sa tiilan sa krus. Nakalimot sila ini. Nakalimot sila. Unsa may mahitabo kung kita dili makabarog sa pagsulay nga atong agian sa kinabuhi. Sama sa mga apostoles nga unta gitagaan naman sila og kadasig kusog sa atong grasyas gikan ni Jesus. Unsa may mahitabo? Wa man sila kundinaha sa Ginoo, wa man sila kasabi.
giabi-abi gihapon sila, gipasaylo gihapon sila. Hangtod nga miabot na usab ang laing pagsulay, unsa man tong laing pagsulay ni Pedro. Gingon nila nga si Pedro didto na sa Roma, sige siya og pagwali sa maayong balita. Unya ang mga unang Kristiyano gipangdakop na, gitaral dito sa Coliseum, gilaog dito sa mga mabangis nga mga hayop gikan sa Africa aron buhatong kalingawan sa mga tao sa Roma. Nangamatay daghan kaayo nga mga Kristiyano. Si Pedro napuno sa kasubo, ingon siya, mao ba kini ang akong tahas sa kinabuhi nga mangdani akong mga tao nga motuo sa atong Ginoong Hesus aron lang dadon dito sa Coliseum og mamatay. Mao kato nakahuna-una siya, mobiya na lang ko ining lugar. Dili na ko dinhi. Murag niingon siya, kabugat ba ining gisangon kinako sa Ginoo. Sayo sa buntag, nigikan siya, nigawas siya, mulayas na siya sa Roma. Apan didto sa ganghaan, sa Roma, nakita niya ang atong Ginoong Hesus. Nagpaingon kaniya, nagpasan sa krus. Mao kitong nangutana siya, Quo vadis, asa ka paingon, Ginoo? Ningon atong Ginoo, mubalik ako sa Roma aron magpalansang na usab sa krus. Paingon si Pedro, Ginoo, ayaw in taon. Ako na ang mubalik. Karon mauna kini ang iyang tinuod nga pagsulay. Gidawat na ni Pedro ang iyang pagsulay. Nibalik siya sa Roma, nagpabilin siya dito, hangtod na siya na mismo'y gidakop, gitaral sa hukmanan, gihukman siya nga kriminal, gilansang siya sa krus, ug nahimo siyang martir. Ug tungod kay giisip man niya nga dili siya takos nga ilansang sa krus sama sa atong Ginoo, ningon siya, balihan ninyo ako, kanang ulo nako, maguna, balih ang akong paglansang sa krus, kay dili ako takos nga ilansang sa krus sama sa akong agalon nga si Hesukristo nga maluluwas. Moto'y nahitabo ni Pedro. Sa katapusan, nilabang siya nga madaugon sa iyang pagsulay. Mausab na ang nahitabo ni Santiago. Si Santiago gipadalaman sa Espanya aron pagwali sa maayong balita. Didto sa katuig na siya gwali, wa siya na dani. Bisag usa na lang katao, wa gyud. Napugtas na siya, ingon siya mo pahawa na lang kung mubalhin kog laing lugar. Nausab, mibiya siya, dala siya al sa balutan, gamay niyang mga kabtangan, sayo sa buntag, apan sa ganghaan sa siyudad sa Saragossa, diin siya nagwali. Gitagbo siya sa atong mahal nga Birhen. Giingnan siya, asa magkapaingon. Siya mo ngadto kog laing lugar, kay walay motuo sa ebanghelyo ni ining lugar. Ingon na mahal nga Birhen, pabilin ka, kay sa madugay mamungara ang imong pagwali. Katong lugar, mao kadtoy lugar nga gitawag og Compostela. The plains of Compostela. Ningon na mahal nga Birhen, pabilin. Dinhi ka mutagbo sa imong kamatayon nga pagsaksi sa ebanghelyo. Ug ang pagtuo sa mga tao dinhi sa Espanya mas mahimong malig-on pa kay niining bato nga akong gitungtungan. Kaya atong mahal nga Birhen nagtungtong man og bato, pilar. Mao nang gitawag og Nuestra Señora del Pilar.
Nituo si Santiago, nagpabilin siya ug didto siya patya sa mga dili mutuo apan nakumbertir niya ang tibuok Espanya. Mga igsuon unsa may pagtulunan niya na nga ang grasya sa Dios nga ihatag sa tagsa kanato magmadaugon ra dili sa atong panahon, dili ugma sunod ugma o sa panahon nga gustuhon nato, dili mulutaw kana nga magmadaugon sa panahon nga gitakda sa Dios in His own time. Ang pagkahinog sa kadaugon sa atong pagtuo naa sa mga kamot sa Dios. Ug kita igo lang mosalig. Kaysa makadaghan, dili ta kasabot ug unsa ning buhat sa Dios sa atong kinabuhi. Asa ta paingon, kapila ta mapildi, unsay ipaamtos nato, wa ta kasabot. Bisan gani ang atong Ginoong Hesus, wa man kasabot. Apan magmadaugon ra ang kanang grasya sa kaluwasan kanato, kay ang Dios mismo man ang magpahimo nga madaugon kita diha sa iyang himaya. Hinaot paunta nga magpabilin kita nga matinud-anon nganha sa atong manluluwas hangtod nga mulutaw ang iyang kadaugan sa atong kinabuhi. Manindog kitang tanan. Agig tubag sa pagtuo